Sa viral video sa social media makita kining usa ka lalaki nga misakay sa usa ka truck nga nagkarga og sinakong bugas sa Maidan S. Osmeña, Pier 3 ning Dakbayan sa Sugbo. Human misuway og alsa sa usa ka sakong bugas, daw sa nabuwasot kini sa bakanting habig sa truck. Hinungdan nga siya nahagbong sa truck og nabuhian ang gialsang usa ka sakong bugas. Makita sa video nga daw sa nabali ang iyang bukton gumikan siyang pagkahagbong sa truck, paingon ngadto sa karsada. Ang driver og truck boy sa truck daling minaog aron susihon ng hitabo. Apan dali nang misibat ang lalaki nga nagunit sa iyang naangol nga bukton. Gitabangan lang usab sa driver og truck boy og karga pagbalik ang natagak nga usa ka sakong bugas diha sa karsada. Ang Police Station 3 sa Cebu City Police Office CCPO, pinanguluhan silang hepe nga si Police Major Efren Diaz Jr. Dali nga naimbestigar sa insidente human nga nag-viral kini sa social media. Matod ni Diaz nga ilan ang nailhan ang maong lalaki. Apan padayon pa nga naghuwat kung mopasaka ba og kaso ang tag-iya sa bugas nga gikarga sa truck. Dili usab nila kini mahimong masikop. Sanglit wala man madayon og kawat sa lalaki ang usa ka sakong bugas. Nasayran sa kapulisan nga ang lalaki sa video posibleng nakaangkon gayud og bali sa iyang bukton. Sa inisyal nga pakisusi sa PNP, gingong walay record ang maong lalaki sa ilang police station. Gihulagway ni Diaz ang dapit nga adunay mga insidente sa pagpangawat og pagpanglabni kaniadto. Pipila ka buwan ang milabay, adunay usa ka seaman nga maupay pagnaog sa barko ang gitulis usab sa naasoing lugar. Apan nasikop rosab nila dayon ang suspitsado. Siya sa siya. Isuga ko niya sa kasakong bukas. So, accidental na ito yung pagkatangka. Yes, accidental. Kung makita naman nato sa viral video na siya ay usa, then accidental, nahulog sa truck. As to, bisan o walay ko answer, complainant, di ba makuha ninyo ma-pursue? Actually, sabi ko nga kanina, nagpakandak na tag-investigation to identify the suspect. Then karon na-identify na mo. So far, nagulat lang mi sa mga magreklamante para ma-file na to complaint. Giawha ginon sa kapulisan ang si bisan kinsang reklamante kuno galing nakaila sa lalaki sa pagpatimaw gilayon sa buhatan sa kapulisan. Ilaw sab giawhag ang lalaki sa pagigalayon kanila og mopadayag sa iyang habig sa hitabo. Karon kung nagtanaw siya karon, pwede naman mo adto sa istasyon para makuhanan pod nato side pod niya kung nganong himot niya. As to the extent sa damage siya ang kuhan, sir, o pa nabali ito ka mo, sir? So far sa among investigation, murag nabali ang iyang kuhan. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.